Yan guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, like, comment, and share. Love you guys. Ano ito naman saan? Oh. Ha? Loloy. Ano? Malimpi dami. Nagaw. Sa side na. Nagaw sa kanya. Ano, makita may gaw. Naliw. Istaan ka po sa ulo. Katay may asawa. Kailangan sa jeep. Okay na pala. Every 15 days. Panawag na. Kasi lang wala. Sige siya po. Takay na wala. Takay na. Kaya. Hello guys. Hello pre. Shout out Peter Lee. Ano naman niya, i-repost naman ni sila kang lifang. Kaya nungutanan po ito kung tapok mo. Kaya nang kuha na, nungutanan sila bag unsa na siya kanang nasa sila kinapamati. Inexplainan ba na ko? Sige lang, tiguma lang siya na. Pag baga na, diha na ito natanggalon. Kaya naman gano'n nagipamati, kaya mga tag-as naman yung gida. Kaya gwanta lang. Hindi lang ipahalata ba no? Kaya di pa man may mapapildi. Isang pildi na. Singot uga ka na, singot uga. Ngayon na, hindi mo ginabasa ko. Kaya nalihok pa ni mamanghinaw ka? Hindi lang. Mamoy po yung mga alay na. Kilotun ko ni Moro niya, antiyan. Full body ko na. Kaya ni antiyan nakod na ko. Oh, last ko na siya back to back. Parehara ko Japon na ni. Kaya lang nasa Nasa special. special nga style pa. Full body Japon kaya katong Japas mag-circular ang dugo. Once mag-circular ito ang dugo, isog ta. Mag-circular man, ganado. Kaya tayo lang mag-advise after Ano mong advice? Kasi mo last Wala na ko. Wala na ko. Nga to lang nga mag-circular ang tuwa niya, mag-condition mo. niya, pagkauman, dito na may niya. Bala na ko. Pangaon, sa po, tutuma po doy. Kapoy ba yan na? Ayaw po kay busog. 50% ako man, O busog mo yun. pag-snack. Tama na ka. Putas man. Putasa po doy. Border. Nga ang problema, pag umano na, maligo ta. Pinangimago man ta. Wipes Nga mo lang. nagandang nga pero naligo. Wipes raya. Dili, ugag yun. Ugag lang yun. Lagi ba lang magkala na mo? Pero ang the best, gusto mo, ayaw ron. Kaya karon dami, ikatulog. Umana lang. Kung kondisyon pa mo, kunya pa man inig mata. Kung yung lamig ka inyong kuhan na, nakamata mo, 4 na. Yan, makadungog na yun mo dahil inig na yung suroy. Ibos mo diya, ibos. Yung maligya suroy ba? Ibuntag na. Ay, gananay apo. Nagaan lang din. Ako tayo sa bibigyan lang. Nagaan din.
ang bilot, ano, makarelax mo. Aon. Tulugon mo, di ba? Lamig, i-relax. Kung mabahinan yan, lakol, nabuntagan, just ginulat ko. So, okay ra, ugma na lang. Pero di niya pa maligo. 2 days man, karoon ugma. Pwede na na ugma. Ako na mo maligo dito sa santay. Mo gini sa majority, pag maghilot lang, i-relax. Kasi naginulatay mo ba? Nabilar. Bilar. Kilabi man ikatulog. Na-relax mo. Ako, ginulata ako kamang ay. Sa mukha ang Ano day? Kamangong ti oy. lamig kay katulog. Ano yung problema ron kay kapoy ba? Wala di kon. Pero matingal ka sa uban ba bisa unsa ka kapoy. Kamangong gyapon. Buhi gyud. Ay kana makabuog gyud ba no? Yagian rag kahubog, yagian rag away-away. Ang away din number 1 gyud. Kuyo do kay ng away. Hmm. Sa nakuan na, study magud ka ng away. Paguman. Away lang, paguman, Kulian. nahilom. Ako yaw do kay na. Ay agi sa dugong na tugaway ni. Umana na miya gabi. Away pero give up ay gyud pag give up. Na may away nga. Uy, wala na gyud na away gyud noon. Na may away nga nahilom naman. Ni nangabuak na mong salamin, nangabuak ng suga. Nawak ni. Ano pa ka? Yan siya ang balay-balay ni sa pasmos-puso ka. Ay kalimot. May lang. Gutong din bibi uy. Pwede na napakauna dito. Bawang gana. Yung paborito. Siyempre mo, ang pugon mo katuan, simbam mo. Wala may imposible sa ampo. Simbam mo, ano. Siyempre, may simba, duhagin mo. Dahil pag isa rin ni simba, no? Lo, tagay may bibi, ang isa po, busy po. Isa rin may nangayo lagi. Simbahan na mo na ugma eh. Isa rin may lagi nangayo. Umutubag pa ba, no? Hoy, Ha? nasa di mong bana, ang bana din, no? Tuwat Umutubag pa sa ginoo ba, no? deliver pa. Na-deliver pa man yung tao, no? Wala lang, good. Dili, giban. Isa po na sa mga, wala gikinhanglan sa mga dugay, tagaan. Ang uban, wala may simba. Wala po ikuan. Wala tanan, no? Siguro matingalag, matinagahan na. Kasagaran na, nadul dagat. Madugay, di yun mo tagaan, dagat na mo pagpuyo. Tugnaw man permanente, dito na mo. Nanap ito may balay dito. Dili na lagi mo, dili na may tugnaw kay dili. Kasagaran daghang dito kuan, na bis tugnaw. Ang daghan. Kinakinalang yan kung gulo. Kung ano, tugnaw kay dagat. Ay lang magsagit og tsunami. Medyo na may. Sulay mo to? Oo, good. Kanaka sulay di matuwa mo malakaw. Sinaragan siya ito. Sinaragan. April di mo to? Tuning balay. Pero doon din. Doon din kinasa pagod kaya playa ang ganang prestam. Ada yung tagbundok. Tinod, simbak ko. Kung gani, og tinuod po, patay kang pataya. Wala may problema ko tuma, no? Oo. Stampin itong dana sa mga tao. Pero kung tinuod ko to na tsunami, dagag patay. Apsan man. No, apsan, no? Yan, yan. Bukimilya ko. Kumpon din hindi. Pero matingalag ang Nagamit ko na mo. sulod gawas ang ano? Oo, masakit na na to. Sulod gawas. Nago din, mga bangga to, wala na lang. Ako ngayon, paano to ko lang? Ang truck ako. Ang sakinan dito. Nagamit dito na. Sasakyan sa mga Kumpon na mo siya. Kami na. salingan, wala. Kami na lang kita. Dagyan kayo. Sa kumpon. Ano na? Dito niya tulong sa sinaragan. Sinaragan niya. Bansalan. Iyo ano? Balay. Wala di ay kuan. Pero, lagi din tumutulong ay. Gusto ko gamay. Busy de ka, sir? Okay. Busy ka? Bisa na yung makabiyahe ko eh. Busy ka ba? Imo una busy. Imo una nasa business. Busy siya.
busy. Yung una niya, busy ba? Kasi mabasa na yun. Busy siya. O dili lang yung babae. Kung babae, di ko nagkasulti, basta na yung asawa. Pero wala yung asawa, masulti ko. Na may asawa, so bawal ko siya. Busy lang. Di pa man asawa. Orong asawa naman ko na. O kuya po na, di siya po. Pero naikaisa rin, nasulti din ako ito sa. Agad yung asawa. Yeah. Nasulti yung matay, no? Kaya na, kung maadyo kinakita man, sulti na lang, kabalong yung anak, sulti na lang. Okay, kabalo Mado po kay anak rin ko, kabalong mo ko anak. Tama na sila, ito, una-una man. Kabalo po ko niya. Ay, gamot, sili lang, ay. Ay, so pag magbuhat ka ni plano, no? So, Mabuhay magbuhay ang kabaluan na. Pero na dyan Kaya diya. nandong ka tamang? Wala eh. Wala. Busy sa trabaho. Wala, Wala, lisod ang pagbuo, kaya ang yung nauna, baka kapoy, nga. Manikamot sa business. Kung ba na po, bularga na po. Larga na po. Nga, gamay na po kayong time. Iya, buhat man lang. Sila buhat. Buhat lang, anak no? Wala na ikon ba? Kay, sus, may ikon mo na po no? Pag mata niya, relax gamay, wala na po siya. Sus, na po schedule, wala na po no? Busy good siya, wala ikon nga tugihan. Ang bata. Sige, gamay? Ano na yung nagkakati niya? Hindi ka naman yan. Ano yan? Arthritis na siya. Ano? Nga po mo. Pilipinas, hindi ka dito mo. Napapoy. Nga po pa ta. Ano mo? Mag-order na lang ko. Salad sa feedback. Just call, ano na lang nato, i-take out. Kapoy naman magluto, babe. Ano sakit? Sakit ni Kalipad Bandol. Ito. Sakit siya. Kung bayad ko, dali yun, gawas ang bukog. Dali yun. Ano ba ka na Ha? Hindi ko siya pwede itunog. Kaya damay tunog. Oh! Ano sa mga kulistas niya? Nanukod lang. Ha? Nanukod lang sa motor. Nagdagan ko gamay, dala tungkod ba? Ah, Kaya siyempre, mabukat mo ng motor o Ito dito. matumba ka. Gaan ang motor kung magdagan. Pero matumba din, bukat na. Kaya natukod ang tiil, nakahil. sinabi niya, sakot niya. Ay, tubig! Oy, na pixel. Ay, tubig kayo man. Yabong, ito sa tubig. Angin ice. Uy, ito tubig. Ito tubig. Ito? Hindi na masugong mo. Oy, tubig ang pixel ka. Diba, nagigipag na yung kandang ulo. Pa din sa mga plato ron lang. Bakit lang gana iso ng ugasan? Sakit? Kani sa ugat na siya, mo na agyana sa ugat na tulong din. Amoy po'y pangalay mo na condition ugat. Kung makatulay mo. Buta nga nagtubig ba? Butang naong ni nakapaningapon na eh.
you na. Na, saan na ang cellphone? Ay, may gamay. Sakit na, gino. Usog na. Usog ko itong ano, diba, autor na kuhanan mo, dili na kita gara. Tuk-tuk-tuk-tuk. Hindi ko tuk dili. Diya sa inyo. Maagod. Ako anan diya. Nakatapat. Wala man noon, kanang kanuktok lang niya, katukong silingan na mo, nagistudlan, yun sila, pero wala nang inakuha kay na may nakasakot lalaki, bukod na mo, sus, karipag kawala. Kaya kasi nakamurag na yung mga gahong ba? Naliran na siya. Sa gawas inyong natarang, doon sa puntahan, magdagkot mo kita. Perdon. Magkon mo perdon, kuno niya gabi na, pangan niyo. Siga mo. Nung layo sa sakon mo, ipadulong sa sakon. Magkita na niya, di na mo pasok. Wala pong tubig sa gawas siya. Nagdalag na mo iro. Pag nakita siya, ang iro, puting isuga. Mas isog pa sa natural ng iro. Kaso ka ang patang perdon na. Si ma'am, hindi ba sa gawas mo? Kasi perdon, dagko na. Dagko. Gusto ko siyang kulor, hindi puti. Perdon. Pero, hindi Yung ka na. istorya kayo, kada kawala ba? Hindi anan ikan balita. Ay, kung Ano po diri sa mga Luan, banda? ang gigamit ano lahat, ano yung Kasi gano'n na yan? tuway-tuway, sa tatay. Wala, dito kalit? Labi na makasulod sa sagbot gamay. Huh? Oo, sagbutan ko to dito, Pag baby. sulod niya sa sagbot, di na mo kapas. Naranda to, kung napapsan man siya. Oo. Kala pwede siya kawala. Gamay pagit kay siya kay... Ano kasi ba? Kumpiyansa kay siya. Dagan kay tao. Ya, alas 6 Di sa pagdaghala diya, basta makasibak naman kay gamay. Kalit ng... Kayat pagit kay na lalaki. Pero pag magkuhan mo, magtagkot mo, wala na. Ilang may budget na, di mo na makuha. Hindi ka dyan? Di mo. Hindi ka dyan ka? Hindi ka sulod. Sulog. Tulog-tulog ako dito na vlog. Ako ba? Itan lang sa ito, perdon. Nasa itong magian sa normal na tao. Kung manimba may call. Ya, ano? Kahit may kandila. Lugay mo na mahurot. Perdon. Dahil lagi kay pati silingan ng mute. Pero napoy ka ng... Pagsulod anak niya, layo pa siya, makakita siya anak. Nagid mi record diri sa cellphone ko. Oh, nagatutok yun siya. Pero katong customer na mo, dili na daw kailangan mo tok-tok. Yung mga blihang pultahan, wala na din manuktok. Blihan man yung pultahan. Lumlo ka dyan dyan. Wag daw, katong dili mo sa Adi ko mo ato di ay. Yun ang mga siya mga 30 plus. Oo. Dahil siya diretso na. Siya ba siya? Kung di ka mahadlok ma'am, ikaw ra iso. Abi tok-tok ay sus manuktok. Di man kinala manuktok sa mukha. Ako mga blihang pultahan. Manuktok pa siya. Open. Hindi ka mahadlok. Pagkiti lang perdon ba? Rator mo. Lagi. Uso, dagan kay mga bata. Pagkita na sa kandila, parte yun na mura yun ang nagkitag kuwan. Kite na yan. Hawak yun na siya. Nga naman, kaya mo pasok pag sa mudasmag siya, ang iro ninyo, kung naman iro, labaw pa na buang, isog ka na. Nagid mi ero sa sulon. Ya kaya po niya pahilumon ang iro. Oo. Dili ka Pili paglot. ka aw. Tingala ko, tino. Dagko nagkikig mo ero dito sa silingan ng wagit ni aw. Di ka tingaw. Pero kung nga yung kandila, ana, ang iro, pura yung nagsus. Mangtas na ba yung iro. Kaya ang nakita nila, kalag. Pero kung medyo...
ang balay. Tudloan ro. Yun na. Yan lang. Kaya ganina ra jud ko nakakuan. Sir. Tudloan. Istik sulod sa mua dire. Uwi kan dili ay. Sa bukid tudloan. Labaw pa ya. Iba. Diling yun ang motor na mo. Kira? Wala ko ni Omi Kaminaj. Pero namingaw naman. Sila mo kumpiyansa. Ano si Minaj? Ah, ah. Si Minaj na negro. Red horse? Ah, Ato ko lang yan. Mulik ng guni, eh. Wa man pilapan. Pilak mo. magsabay mo doon video no. Pag-post ana, layo ka na diya. Gamay ka Diyos. Wala ka ni Ben. Sugyan lang. Bisan sa YouTube mo tanaw ka kung mga anak. Usog yun ang babae nga sexy. Bisan yung kontra sa lalaki nga nag-break. Building ano? Okay. Sa mo ke? Sino ke? Kulgit. Ana, kulgit ke Ben. Kuha na mong Colgate ke, close up. Jis. Itong pula. Sunod ang puti. Sige na to. Kailan mo nining ba? Meaning, Nining ba? Guyano. Sinsi. Mga basyo ba? ang mas yun sa kuhan ko. Pero dili tanan. Kaya dito. Ito yung bago sa namatayan niya ako. Ito nagkulong ka daw. Ha? Ang baka bulan niya na anak pa nga Ay, nagkulong. oh, katang amas itong dito gilubong tapos la mama ba katong 2 months namatay. Sa kusmik niya yan. Bago lang, gilubong na. Gilubong na. So nagkulong niya ang anak. Wala niya nabantayan. Ay, ito ko ito. Mas yun lang. Nag-ikog. Hindi. Ito na nagkit ganita na yung kakabata pa rin ay nabatay na sa mga ito. Mas yun ang dito nga. Hindi ko meron. Nagong ka, okay, nahangit po. Nailot na pag-umanak. Example ma. Ha? Isang Ay, saan ka ma? Salamat ako na Diyos. Wala na ba? Balom man di ay. Nakabalom na sumam. Lugay ra oy. Karang wala naman na siya. Wala ay, wala man di. Wala naman na siya. Sa una lang. Good boy man sa. Kukihan. Kayo. Kuhan kay siya kanang amahan kaayo. Amahan kaayo. Diba
Siguro ako nakita siya mga wag gibiyaan. Di mga day, boss. Ang buto. Kada to na ibal ano ko gibiyaan kay. Luway kay mga babae ato. Lah, Gidumo siya. di mga gwapo po ni mga li. Ay oo. Mga jitle, mga brosle, no? Mm. Gawas nga gwapo, mga sikat. Ang iyong li, uy. Ay, ako ang gusto mga uyuan sa una. Si Brandon Lee. Napaili nila na brand sa pants. Oh, Lee. Mo man ang pantalon sa kululu. Na para di malata, nagbuhat na lang po ni isa, Levi's. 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 Lee pipes. Lee pipes to yan. Lee pipes. Para di malata. Eh, dato naman kayo. Lagi. Kamu loader ito. Wi-Fi. Okay. Pero nag-connect tayo. Nag-order ko sa ano. Ay, kami na lang. Nawag ka? Manawag ko siya. Ano na kung saan kumulita? Ano? Sa Sabi, internet? yaman ang kuwan. Para, Boss, namunta. Kan ikaw na ma'am, kanang tinda niya Eric Hilot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Eh, pagbasa ron ha? Oh, Nakaroon akong ma, di sa Tamaligo niya. relax sa. I-try sa, iwas sa kuwan, mga itlog manok, kanan hayop ng itil. Sa tinda. Tanda? Tinda. Yang password, i-try. Eric Hilot, nga Eric nga walay. Dito sa pikit sa wifi? May space? Ha? May space? Wala, dito. 1, 2, 3, 4, 5. Eric Hilot 1, 2, 300 sa 0. Dito 319? 0. 1, 2, 3, 4, 5. Pagkuman 8, 9, 0 na po. Sunod wala. Ang Eric ha, walay si. Ah, Eric nga, E-R-I-K. Pinamalik mo ko na pagbugat. Sunod wala. Sir, mamaya na ka. Jesus, may just jading pang jack. Ano dyan ha? Ano na ka? Ha? Ano na?